matabang bubuyog? Three. Bibo. Ano to? B. Wrong. Ano to? Big to? Big tiyan. Tawag sa matatabang bubuyog. Five. Tabang buyog. Four. Big Mac. Unsa? Matatabang bubuyog. Five. Four. Three. Bibo. Bitian. Wrong. Bibo. Wrong. Five. Five. Four. Three. Two. One. Honey. Wrong. Honey bee. Wrong. Tambuyog. Wrong. Wrong. Okay. Answer is Chubby. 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 Ano ang tawag sa matabang isda? Butite. Wrong. Fishball. Fat fish. Fat fish ka. Wrong. Big fish. Matabang. Mana, mga tabang isda. Chubby fish. Butiti Three. fat. Fat fish. Pating. Pating. Fat fish. Oh, patay. Ano ang tawag sa buntis na pusit? Patay. Pusit. Pusit. Kain god. Kanang. Ah, upos. Sila. Lukos.